Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. And decided ka musud cause you know na it's new. Then nakita ta po. And oh, ha, look who's here. Emmy? Well. Oh, tita. Shit. Bilakaw yun ah. Stay near dyan. Apason ko na si tita. Uy, kamahalon ko din yung gisudlan na ito nga kananan di. Wata makasway ini sa unanay. Mao nga musuway ta karon. Oh, dali mo. Diri ta. Diri nay. Diri ka. Elaine, diri ka inday. Diri sab kaga. Well. Oh. Small world indeed. Tita? Don't tita me, bitch. Kay wa pa ko malibot sa imong gibuhat nako. Salamat ka gamihangyo nako ako pag-umangkon nga buhian ka na lang ug dili ipadayon ang pagkiha nimo aron makabuhi ka. Tita, please. Ayaw paghimo og eksena dinhi. Kinsa na siya? Ako? You wanna know me? Well, ako ang iyaan sa lalaking gihukhukan ining babayhana kaniadto. Tita, let's go. No, wa pa ko mahuman ining babayhana. Tita, please. I am just so glad nga nakakita na kaglaing babay karon Josh. Puli ining babayhana. Kaysa sinugdanan pa lang. Sa una ko palang pagkakita sa dagway ining babayhana, wa na gyud ko makauyon niya para nimo. Josh? Nanay! Nanay! Inday? Inday Lane? Daan pagigit ko na aka. I miss you, nanay. Anak? What? What's the meaning of this? Imong anak ka ng pataa? My goodness gracious! George, unsa gud ni? Ang ka na sabi ni mabayhana? Oh my God! Dili ka pag yun mahibaw mangita og babay, ha? And what is this? Kaila sila inagikaoban ni Emmy? Unsa ba ni naglibog na ko? Unsa ba ni pasabta ko? Tita, please. May mo ba? Let's go. Amiyaan tagikan din eh. Let's go. Let's go. Jen, let's go. No! Let go of me, Josh! Stop making a scene. Giignan ta kagad din ako gusto makakita pasagtagway ng babayhana human sa iyang gibuhat na, di ba? Ha? Inday? Ato na si nanay, ha? Ay, ayaw sa uwak, nanay. Pero kinahanglan nang mabiya si nanay. Nalipay ko nakita ta kanak. Niya dayo. May gipalit si nanay para nimo. Sige na, dawatan na. Dili lang ko, Toy. Ikaw lang ako, nanay. Nanay, ayaw lang ko biyain, nanay. Ubanan ako nimo. Ubanin ko. Balik sa ato, nanay. Please. Elaine, bisitahon ka ni nanay sa sunod hikayon, ha? Ato na ko, ha? Nay. Jane, Dave, kikupta niya ang kamote dyan eh. Dave, buhiin ako. Nagpaabot na si Josh na ako. pagsulti ta. Dili ka ron. Sige na, buhiin ako pa. Jane. Ato na ko. Nanay! Nanay, ayaw ko biyain, nanay! Nanay! Oh, nanay! Maggawas sa ta. Elaine, dali. Kugos ni tatay. Oh, sige. Nay, tana. Masurod ko. Nanay! Tatay! Apas! Nanay! Diyos ko! Apas! Diyos ko, ano nahitabo man kini? Nganong karon pa man, kundiin maayo na ang tanan. Kundiin gisugdanan na po sa pagbangon pagbalik ang amo pa ni May. Nganong gikakita ko man sila pag-usab. Ngano man?
I said, let me go! My God. What was that? Goodness, tita. Huwag mo kag isina dito na pita. Where's your glass? I left it somewhere else. I'm sorry, iho. Pero may bukal kinag akong dugo niyang nakita ko pag-usap ka to, babayhana. Can you just imagine sa kalagot kung gibati niya ni ato nag-away mindua? Ha? The nerve niya to, babayhana. Ha? Nakahantok na sa tingali og laking lalaki. Wait. Ganun kaila sa imong bagong gikauban karon ang gikauban ka ganina ni Emmy, ha? Pasabta ko, Josh. Tita, I don't have to explain to you anything. Kay ako ning kinabuhi. My life is none of your business. What? Josh? No. Dili mahimo, ha? Gusto kong masayod. Pag umangkot ka, my dearest one, dili ko musugot ka mapunta ka lang sa babae nga angka na. My God, dili siya angkan. Kitawag siyang nanay with that bastard child. Pasaylo ako. Pero unfair sa bata kung nganlan mo siya, anak. This is getting out of hand. I'm sorry, tita. Pero magbuwag na tagi ka din eh. You go your way, and we'll go our way. Di ko gusto magkatinubagay ta. I respect you. And so please, excuse us. Let's go, Jen. Josh, iho, you can't do this to your beloved tita. Choose wisely, iho. Damn. Josh, Ayaw si paminaw. kiguptan niya kung ang akong kapot. Dave, Sabay na ra magsulti. okay, sige. Pero hinaot mo ang tanga pamation ko ni mo. Please. Hatagi ko ninyo higayon ang makapasabot ninyo, Dave. Nay. Oh. Huwag na mo tingog si nanay. Diyos ko. Can I come in? Imo ning kaugalingon. Kinsa mo kung dili mo padayon nimo. Jen, Dayon. Diya ka na kay magwa kog imong mainom. kadiyot lang. Nganong gigunitan ko nimo. Buhi ko, please. Please, don't get mad. Please. Nagsulti na tamay tungod nini, di ba? Wa ko'y gilimod ni mo dyan. I really did not know nga may anak o paris na si Emmy. Di ang nagkarelasyon ni. Please, tuhoy ko. Ay, nagkasuko na ako. Wa ko masuko. Naglipok lang ko sa angay na kumbation karon. May mo paghatagan anak ko ni mo kikayon. Gusto kong makinusara. Mubalik ko, ugma. Mudyutin ako sugod ugma. Then, ihato tika. O kuhaon pagkahuman. Josh. Please, don't push me away. Dili na ko kayawan dyan. Josh. I love you. I love you. I love you. Please, don't hurt me this way. Don't. Josh. Dili ko mawa. Matuod kang higala, Josh. Busa matinud-anon sa kong higala di mo. Pero nga nung gibati na ko, nga karoon pa lang. Nawawag ka na ako. Tungod bas na hitabo ka ganina, nga kasama. O tungod sa panakita niya pag-usap ni Dave. Nabalik bangin ng pagbati niya. Wa. Wa, Kay wa sukat mawa ang akong pagpating niya. Jen, O gisakitan ko.
Isakitan ko sa nahitabo ka kanina alang ni Dave. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!